mga mangayo o katawran, mga urado, mga magtutudlo, mga ginikanan, mga contestants na kung kauban, maayong adlaw kaninyong tanan. Ang akong balak nagpuluang ako usa ka bata. Pagka anindo palandong ako usa ka bata. Bata nga giandong sa mga ginikanan. Sa akong udyaka sila naginam-hinam. Sa akong mga pangandoy sila nagpanglantaw. Oo, ako sa kabata lamang. Wala na ibaw nga niining kalibutan. Apan ayaw ako pastagi. Kay kanbatang wala na ibaw nga mo'y magkataw ka hayag sa atong kalibutan. Kahayag sa pagkakaroon niya akong gipangandoy. Kung taong ko sa paglampos, kung ako sa kabata, ipusatan lang. Pag-eskwela, akong gipangandoy. Kamus akong makapot. Kung sa matagang uwin niya, pagkaupong akong gipangita. Oo, ako sa kabata lamang. Bata nga kaninyo nagulat sa inyong alok upang amuma. Ako giwaw, itahon lingihan ako. Ako nga inosente nga ngel, hinaw